Vatican. Akong basahon. The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessings. So ito pinadala ta to GCBC ra, invoking through the intercession of the Virgin Mary and the abundance of divine graces. Di tapiki, may nang magkakita po ni siya, pinadala po ni siya. Og diay kasaysayan ng daigdig, page 179. Nga ang ibig sabihin ng Katoliko ay pangkalahatan o universal. Sumatod pa dire, ibig sabihin na si Jesus ay nasa simbahang Katoliko. Sa DepEd ni ha. Una nga kung supa ka DepEd, may paywa ka magpa-enroll o elementary. Supak sa DepEd. Yung graduate gani ka, meaning di ka musupak sa DepEd. So mga mga kaigsunan, ibig sabihin na si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at inatasan siya upang manakop ng sangkatauhan sa ato patibuok kalibutan ang misyon sa simbahang Katoliko. Daghang salamat. Okay, time's up na. Daghang salamat, Brazis. Ato nga tagad sa masibang pagpaka. Ato ang affirmative sign. O karon ako man maghihatag sa cross examination nga magagikan sa negative side, 15 minutes cross examination. Okay, Brother Chi. Sound check. Sound check. Okay, Brazis. Time start now. Mayong gabi sa tanan. Hinaut pa unta nga atong pagatunan karon espirituhanon nga mga bahin aron ninyo matimatimbang. Karon ako ray obligasyon sa pagpangutana. Brother GC, imo mangiangkon nga ang Romano Katoliko mao gitukod ni Kristo. Kanusa nagsugod ang simbahang Romano Katoliko? Sumala sa mga referensya nga akong gibasa dire, almost 2,000 years ago, began in Upper Rome in Jerusalem. Kanya kanang Upper Rome sa Jerusalem karon, simbahan nas Katoliko, bisag pagadto pataugma, bisag basta plitihan ko nimo. Karon na began in Upper Rome, Jerusalem. Sumala sa referensya nako nga giugtan dire. So mana magkaigsunan. Bader, matinud-anon ka ba sa imong istorya karon atubangan sa katawhan sa Dios? Kay ang mga dokumento nga akong gigamit gi-aproban ni sa mga kadagkuan sa gobyerno. Dili lang ni dala lang nako. Kay mingon man ka, brother. Dahil ginon dire kano sa nagsugod ang simbahang Romano Katoliko sa 380 ubos ni Emperador Theodosius I, ang Kristyanismo nahimong opisyal nga relihiyong Imperyo Romano pinaagi sa mando sa emperyor nga madagyaon hantod sa pagapukan sa kasagpang imperyo o sa lahi sa Imperyo Romano gikan sa sidlakan hangtod sa pagapukan sa Constantinople. Wala man lagi ngalan ni Jesucristo. Ang imong dokumentong gidala karon cellphone ra gikan ra sa Marites. Kana diha wa magpasabot nga dili si Kristo mao ay nagtukod. Unsay nabasa ba dai nato diha? Imo ba ding nabasa nga dili si Kristo nagtukod, busa nagpabiling ligon ang akong mga referensya. Libro pag yun nga imong cellphone ra. Kana imong cellphone okay ra po na ang taog nagtugan pa nga dili si Kristo mo'y nagtukod. Ligon man kayo, libro na ko. Daghan kayo. Okay? So, wa na magguba aning ako ang okay. Ikson! Kini nga mga 2,000 years ago na mga Ikson, imo bang nasabtan kinigingon sa Mateo 16:18? O ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro o sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia o ang gangaan sa Hades dili makadaog kaniya. Imo ba kining nasabtan or wala? nasabtan kayo nga sa pagtukod ni Kristo ana buhi pa si Kristo, buhi pa si San Pedro, unya matod pa ni San Pablo pangitaang tradisyon si San Pedro naa karon gilubong sa Vatican sa Roma ug imo og magbisa ang Santo Papa naa diha ang mga mismo bukog ni San Pedro naa sa Vatican sa Roma simbahang Katoliko. Tungod sa mga pagpangangkon o sa mga bakak, mga igsoon, usa ka Biblia sa Dios lamang, apan
apan daghan kaayong mga referensya ng mga human knowledge. Nakasiguro ka baigsoon nga kanang mga gisuwat niya baigsoon tugma og sibo sa Biblia sa balaang kasulatan. Is or no? Okay, perting tukma kay diha sa Biblia nga hinimo sa simbahang Katoliko nga ninggamit ra ba ka? Ingon diha si Pedro maoy nagtukod sa simbahang Katoliko og ang akong mga libro dire perti naghana ang giingon gyud si Kristo gyud si Kristo gyud maoy nagtukod sa simbahang Katoliko. Katol kayo Mateo 16:18 si Kristo pod maoy nagtukod diha sa ato pa sumada ra mao. Okay? So wala na sabti sa tuigsoon pagkaluoy. Nga naman, ang buot Mr. Moderator, pangutana. foul na siya na personal man. Okay. Go. Connecting out. Reinforcing, check, sorry. Okay, moderator's time. Bridges, additional objection. Stas bro. Okay, nama sa itong balaod nga dili mamersonal. No, sir. Kay o Okay. mamersonal pildi. Na mersonal na siya. Okay bro, according sa atong rules bro, no side comment. O unsa yung tuba bro, dawatan na lang niya. Pangutana na lang, ayaw na lang o side comment, okay? Direct sa pangutana. Okay. Okay, pangutana. Unsa ang simbahan sa Biblia? Simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya likod nga referensya, Katoliko maoy gitukod ni Kristo. So, nagkauyon ang Biblia o ang akong referensya. Kaya kanang Biblia imong gigamit, Katoliko mo naghimo ana. Di man kamo. Kining simbahan nga gitukod ni Kristo, literal ba kini nga building or kita ang iglesia sa Dios? Angay sa imong kasayuran, ang simbahan katauhan sa Dios. Oo. Pero kinahanglan ang building kay mauwanan bugaw di ka maghimong building. So meaning, ang gibuhat ni Kristo is iglesia, church lang, dili church building. Di ba? Ang gihimo ni Kristo katauhan. Oh, sakto nang giingon nimo nga katawhan mo nga sakto din Katoliko nga gi-mention dito si Pedro, ang 12 ka apostoles, kauban si Birhen Maria, mao ni ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Pero kay gikinahanglan man nga nasoy house of worship. Ang uban nga relihiyon mangabang pa mangani og building ang mag-anarmos punuan sa mangga magsimba. Mao na Okay. nga ang simbahan pwede po ni siya i-apply sa building. Oh. Okay. Kay imo magipatudan, pwede di ay makatukod nga ang usa ka patay og simbahan nga pisikal, nga usa ka building. Mr. Moderator, mo-object na ko ani. Okay. Ay founder pa yamuang simbahan man nga gitukod ni Kristo na naman po sa building. Natubag na nako na ang simbahan tinuod gyud nga ang simbahan na og building kay ang magway building asa man ita manimba. Pero gitubag na nako iyan pong ibalik. Ari unta ko niya pangutan-on Mr. Moderator. Ano Okay, yung referensya? to clarify lang Bridges para sa mga nananaw, unsa man jud imong objection mo? Ang object ko sa iyang pangutana, kay gusto naman siya mo-focus sa building, na natubag naman ako na. Oh, Oswald. Mr. Moderator, we are questioning about the arguments of the philosophy when in fact this is the base of the Bible. Do not questions about the questions that you cannot understand the questions we solve. Okay, So, I will proceed. Moderator time, okay. Tungod kay imo magisagkan ba Jess, imo magitubag itong pangutana nga church building. So, imo magitubag. So, Ako man na. na siya time, dapat siya, na siya katungod ba Jess, nga mo follow up kay imo magitubag itong pangutana. So, your objection is denied. Continue your question. Itubag na nako siya ang pangutana ha. Okay bro, padali sa ato sa ipabalik ang iyang question niya. Sige, ibalik ang Continue pangutana. na resume ta sa mga Okay, so lain lang pangutana. Unsay buot ipasabot sa Mr. Moderator, kung Okay. tinto na siya, mangutana ko nimo, kung tinto na ba siya atong akong tubag nga ang simbahan, katawhan sa Dios, unya, na ako'y building. Okay. Kay iyang ipamukos nga way building, sa ato pa, ug magtuko di sila building, ipapuldos na to, kay, anong, tukod-tukod man mo nga bawal man ang building. Okay, Moderator
moderator's time as ang point ni Brad JC na tubag na tumaw pangutana. So kanina, on Okay yan, na. nag-focus na. Yes, sir. So ginawan mo to nimo, itong yung tubag, kung di ka mandawat, proceed na lang ka sa line pangutana. Sige. Okay. Brother, unsay buot ipasabot sa simbahan nga Romano Katoliko? Okay. Ang ato manggong focus karon founder. Pero di man niya ka nimo ang imong pangutana sa simbahan man unsay purpose, unsay kahulugan. Mao ba? Okay, tumagala pangutana. Tumagala pangutana. Ang Ang simbahan pangutana. Romano Katoliko, brother. Unsa ang simbahan Romano Katoliko? Mauni ang gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16:18. Naas referensya o naas Biblia. Okay. So, atong panahon na mga igsoon, kana lang nga bersikulo ang pagmatuod nga dako na kayong basihan nga si Kristo gid ang founder nganong gipatay man si Hesukristo sa mga Romano nga mga pare. Mr. Objection. Okay, moderator's time. What is your objection, Brad JC? Kanang iyang pangutana nganong gipatay si Kristo sa mga pare. Matubag na ko na pero ang among tema ron unsa man mo rito tubagon ako or kuan? Two choice man good. Moderator's time, bro. Saan mo siya? Dili na to topic bro ang kisay kapapatay ni Kristo. Pero bro, kung pwede ni mo gamiton ni as premise, kinahanglan po ma-inline sa sayang ipamahayag. Pero wala mo mahayag ni si Brad JC about ang napita. So, pwede na tingali bro, anha na sa imong stand on niya sa imong destructive speech. Okay? Okay. So, ang imong pangutan na bro, magasukat sa iyang ipamahayag ni Brad JC. Okay, revise your question. Helen Sanchez. Okay. Kay sako manggod in relation nga na kay gipapatay siya ni Haring Kaypas, Paring Kaypas no sa Romano. Okay. Unsa ang unang ginikanan sa simbahan Katoliko? Unsa Ang unang ginikanan sa simbahan Katoliko. gigikanan? O gigikanan. Gitubag na sa akong referensya. Naa sa Aperong Jerusalem. Kanang gihimuan ni Kristus katapusan panihapon sa Lucas 22:19 na simbahan na sa Katoliko hangtod karon bisag moadto pa kaugma ikaw ulitin ako. Okay. So, Ang Aperong pangutana, Jerusalem. diin nakita ang unang mga Kristohanon. Diin unang nakita ang mga Kristohanon. Ora man tay exam elementary alin ron. Simbahan ka. Di nakita. Diin nagikan ang mga Kristohanon. Nagikan sila sa Jerusalem. Jerusalem. Unya sa buhat 11:26 gitawag sila Kristohanon sa Antioquia pero di man ako tima na to ako lang kang tubagon or mahibaw ka kay wante ka kaibaw. Ang mga Katoliko gihapon na mo na nagsugod dito sa Jerusalem. Kauban si Birhen Maria na anak sa buhat 1:12 ngadto sa 14 nga nagtigom nasa Biblia dire nagtigom ang mga apostoles kauban si Birhen Maria nagampo kanunay dito sa Jerusalem. Okay? Igsoon, di ba nag-ingon ka man nga si Kristo ang nagtugod sa Romano Katoliko? Disa nagikan ang word nga Romano. Ay, Kahudyo man siya. Mr. Moderator, wa naman siya mangutana sa kanang kuan sa founder gyud. Pero ako tubagon. Kanang mga Romano mo na ang nagpuyo sa Roma. Buhat 23:11 gilitok sa baba ni Hesus. Ingon nga ikaw Pablo magsaksi kanako dinhi sa Jerusalem, magsaksi ka usab kanako dito sa Roma. Kamatuoran ana si San Pablo naa gilubong sa Roma ang simbahan St. Paul's Church outside wall. 18 ka tuig ang akong igsuon dito sa Roma. Bisa pag mamalik mo ato dito. Kuyog ta. Okay, so wala. Okay. So ganun na founder man si Jesucristo nga usaman siya kahudyo o niya ang Romano Katoliko Romanon man. How come? Magbote ka. Klaro. Nga sa iyang pagtukod dito man sa Jerusalem, Cesarea Philippo. Nag-ingon siya, nga bisan sila mga Hudyo, pero niingon man siya sa 21:43, sa San Lucas, nga ini, gingharian sa Diyos,
kuhaon gikan sa Jerusalem ihatag sa mga tao nga makahatag diinay mga maayong bunga. Mao nga sa Roma 1:7 ang taga Roma gihigugma sa Ginoo aron mahimong mga santos. Time is up. Nanay Romano. Okay, 1 minute. Next question. Kunya. Proceed. Okay, so next question, okay, taas sa explanation. Abot na sabot, si Kristo Kristo, namatay man siya, sa katulog adlaw, nabanaw siya. Oh, laban ha. No? Di ba nag-ingon man siya diha? Dire nga, gubaan ninyo diha sa Juan. No? Ningon si Kristo Kristo, sumagot si Jesus, gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw ay muli kong itong itatayo. Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taong ginawa ang mga templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw. Suhaw ka nga nagkaroon og simbahan nga Katoliko si Kristo Kristo nga iya magigipaguba ang tanang simbahan sa tibuok kalibutan. Na may giingon nga iyang barugon pagbalik. So katong naguba nga gipaguba nga Templos Jerusalem, sa Hudiyo to Judaism. Okay. Judaism dili to Katoliko. Judaism to nga simbahan. Onya karon si Kristo nagtukod og Katoliko nga simbahan, sumala sa akong dokumento nga wa pa gyud mo maguba hangtod karon. Mahuman na lang siguro na imong time, wa gyud bisag usa ani, wa gyud ka kaguba bisag usa na lang ka page. Oh, mo na magsuran. Katoliko ang gituko ni Kristo. Oh, so Katoliko ang gitukod ni Kristo. So kung pangutana, dili ba ka kini espiritual ang gipasabot ni Kristo nga tukoro niya ang simbahan sulod sa tulog adlaw? Matukod ba nimo building sulod sa tulog adlaw? Ang gipasabot ni Kristo, bisan pagmingon siya nga ang kahulugan ni ana mao ang iyang lawas. So nakasabot mi ana kay kini si Juan nga nagsuwat ana obispo sa simbahang Katoliko sa Turkey, Efeso, dili pastor ninyo. Muna nga kami mo'y nakasabot anang gisuwat ni Juan. Kay Katoliko man si Juan, di man siya sakop sa soldiers of Christ nga imong gibuot-buot ra diha. Okay? Sige, So, ano pa? basta wala ka kasabot iksoon. Nga ningon si Kristo Kristo ni Pedro, nining batuha tukuron ko ang akong iglesia. Mangutana, niingon ba siya nga iyang ihatag ngadto sa Romano Katoliko? Si Kristo naghatag og yawe sa ato pa kana kay si Pedro gitagaan unya si Pedro kay Katoliko man una mang obispo sa Roma, siya may unang misyonan ni Kristo. Mao niabot man siya sa Roma, naway pakita mo nga Katoliko si Kristo. Wala siguro. Okay. Katoliko. Dili ka ni karigsoon nga nasayop lang ka pag-interpret nga kining yawihag kangaan sa gingharian sa langit nga gitukod ni Kristo Kristo nga atong pagapuyan sa kinabuhing walay katapusan. Dili masayop si Kristo. Ang masayop ikaw. Mo ning kuan ang pag-interpret gyud ako ako lang ha. Ang kauban ni Kristo si Pedro. Gitagaan niya Yahweh. Unya sa akong referensya kay si Pedro man, the world albanak and the book of Acts, siya may nagdala dito sa Roma. Unya hangtod karon iyang lubong naa dito, wag yun na makuha ninyo. Iksoon. How come nga nahimong Katoliko si Kristo o si Pedro nga gani gilutos man sila mga iksoon sa mga Romanong pagano? Okay. Pagano may naglutos, di man Katoliko. Okay. Oh. Kabalo ba ka? Nakasabot ba ka sa pangalan nga Katoliko? Yes. Unsang kananggalan nga Katoliko? Universal. Universal. So, Universal sa ato pa si Kristo Katoliko kay bisag di artas dawis, nakailatan ni Kristo. So meaning universal God si Kristo. Bisag tuwa pa ka sa islas pamilakan naapo dito ning abo si Kristo. O nga ang tinuod nga simbahan mao ang Katoliko kay bisag asang lungsura, bisag asang sityoan naay kapilyas Katoliko. Meaning universal. Wala nga. okay, time. So, klaro ug sakto kay pagpatuod sa pulong sa Ginoo. Last one Ang gibuhat question. ni ay ni Kristo Kristo nga Romano Katoliko. Last one question. Last one question. Okay. So, karon kay ningon man ka nga ang Romano Katoliko mo gyud tinuod. Nagsulti ba ka nining mga tawhana sa kamaturan mahitungod sa imong gisutan nga ang Katoliko ra gyud ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo Kristo?
nagsulti. Kay bisag hagiton pa kunimo adto ka magdebate sa Supreme Court sa United States. Pasaligan ta ka nga pildihon ta ka tungod sa kalig-on ning akong mga referensya. Sa ato pa sa Supreme Court sa United States of America o bisag ato pa ta sa Ukraine magdebate o sa Russia. Okay, nilapas sa zero, nilapas na. Mao nga mudaog yun ko kay wag yung kay referensya di ka pakita. Ang Okay. imo Biblia nga amo apo na. Sige, sige. Buyon ta suga. Okay, times up. Okay, salamat sa ito ang duha ka mga debatidor. Well, maproceed ito ang igsoon. Diretso na tayo ka nakagabi na. Ato matagad sa matagusa o masipang makbak. O niya karon, diretso na ta bro. Arita sa imuhang destructive speech. So, ngayon kag destructive bro. Distract na bro. So, kanag yung mga guba. So, at least po na kay makaroon kami bro. Yan bro, ang imong speech, go ataran ang gipahayag ni Brad Sisi. Mo na destructive. Okay? Ato natagan sa masipang papa kung ato ang igsoon, brother evangelist Anides. Time start now. Maikson, ang grasya ug gugma sa tulangit ng amahan uban sa pinanggang anak na si Kristo magabubo sa iyang espiritu. Aniya karon maikson inyo matibag-timbang ang kamaturan. Ilang giadton nga si Kristo Jesus nagtukod sa simbahang Katoliko dako kay kanang bakak mga igsoon. Ngano man, tungod kaniingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 16 og ako magaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukoron ko ang akong iglesia og ang ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya mga igsoon. Dili kini literal mga igsoon nga simbahan nga pagatukoron ni Kristo. Ang pasabot niini mga igsoon parte sa espiritual mga igsoon ang gingharian sa langit mga igsoon nga didto mga igsoon tapad ang impierno ug ang langit nibisan ang Hades mga igsoon nga gitudlo sa mga pare nga mao ang purgatorio mao kan ang Hades mga igsoon mag-antos kita didto mga igsoon muna nga dili kasulod ang impierno diha sa simbahan nga tukoron ni Kristo. Mr. Moderator. No, Mr. Moderator, Moderator, it's no objection space. I am destructive space of your speech, so therefore I have the right to 15 minutes to consume. Mr. Okay, moderator's time. Bro, during sa imong gitawag na itong destructive speech, if naay statement nga wala hiuyon sa tema like imong gi-mention ang Brazil, ikaw na lang ikaw sa imong objection. Okay. Ang atong balao diha, Bird Marsh, nga ang destructive speech, iyang gubuon ning akong mga referensya. Ning abot mo sa purgatorio, nga lain mo po ng tema. Okay, moderator's time. Objection granted, bro. Mga pare, lahi po na nga Pareho lang ko ka ng i-focus lang sa simbahan. Ano yan, kanang mga pagtulungan sa simbahan like purgatory, heaven, hell, kung sa padiha ng mga matatag Santa Maria, padiha. Dili na ito i-appeal, dili na bro, kay ang atuaan ay simbahan magyod pagkatukod. So, the objection of the affirmative side is granted bro. So, please continue. Balik sa topic. Mr. Moderator, I am constructing a constructive speech. So therefore, this is in relations to this matter to distract in that particular case, Mexon. But sige lang, atong pagbigyan, Mexon, basta sa kita naging sila sa pulong, ingani yun ang ilang strategy, Mexon. Sige lang, nagingon ang pulong sa Ginoo. Diha sa unang Korinto 3:16, wala pa kamo masayod nga kamo mao ang templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Klaro nga igsoon, nga giingon ni Kristo, kita ang templo sa Dios, kita ang simbahan sa Dios mga igsoon. Dili ang simbahan nga Katoliko mga igsoon. Tungod kay wala nagtukod si Kristo o simbahan nga Katoliko mga igsoon. Ang atong lawas mo na nga atong ibalaan ang atong lawas mga igsoon. Dili mo sugod si Kristo mga igsoon nga inyong panamastamasan ang atong lawas mga igsoon kay balaan kini kay templo kini sa Dios. Okay, moderator's time. Wa man ta magpamatuo diri nga ang atong lawas templo sa Dios kay uyon man ta ana kita Katoliko kita maganay una ning uyon ana kay kanang Biblia ato man ang hinimo man sa ato ang sa papa una nga kanang templo lawas ni Kristo or lawas nato ug pasabot okay ra na pero ang atong gidibatihan gud karon
order sa simbahan o ang Okay, simbahan. moderator's time. Brad, the objection sa pikas bro, mo ni bro. So focus sa topic, dili man topic ninyo ang lawas is the holy temple sa Holy Spirit or sa siyang simbahan itself. So ang imo lang bro, ang imong destructive speech nakabase sa iyang statement nga ang imong gubon. Bro, mo na yung destructive bro. Mr. Moderator, o magani nga kung gupon, nga ang pasabot niya nga simbahan, may soon, dili na pasabot, nga mo na simbahan nga building. Ang pasabot ni Jesu Cristo ni may soon, mo nga kita ang lawas templo, dili simbahan. Kaya wala nila nasabtan sa mga Romano Katoliko may soon, ang gituko ni Jesu Cristo, dili simbahan nga building. Okay, moderator's time. Ay ngani. As moderator no, kanang inyong concept sa church kaya mo mag-abot aning duha, pwede niyo na debatihan sunod. Pero sa pagkakaroon, kay inyo man ang gipirmahan, imo mo po nang gipirmahan, ikaw man ang negative side. So ang imo jung right ani evangelist nga gubuon nimo ang iyang stand aning datita nga kining simbahang Katoliko dili iya ni Kristo. May mo man ang gipirmahan. So by next time bro, aron mag-abot mo sa iyang concept sa word church, pwede niya sunod ninyong debatihan. Pero sa pagkakaroon, moderator's time. Sa pagkakaroon, di sana pwede na to na ipauyo na imong objection. So bro, your objection is denied on brother Brazil is granted. So continue bro. Okay. Sa tema. So saan na to pagkuhan maigsoon, pagkupa maigsoon kung inyong objekan kanunay. O saan pagpasabot sa mga tao kung kapunay mo nag-object. O, gupon maka. Hindi ka sige mag-object. Karon. Kini, dili yun si Kristo ang gagaba sa simbahan Katoliko. Kaya nga naman, diya sa Marcos 15:1 sa iyo sa buntag, ang kadakuan sa mga pare o ang mga namunuan sa mga Hudyo nagplano na sa pagpatay kay Hesus. Gigapos nila siya o gitugyan ngadto kang Pilato nga Romanhong gobernador Nixon. Walay pounder nga patyon sa iyang mga member kung gitugod pa ni Kristo ang simbahang Romano Katoliko. Dako kay kanang pakat mga Nixon. Mr. Moderator, Oh. nang abot objection ako Mr. Moderator. Wala. Okay, moderator's time. Francis, what is your objection? Ning abot na po siya o kinsay nagpatay ni Kristo, wa man ta magkaso ani og kanang kuan murder. Wa man tindi kaso murder atong gisulba ni. Ang ato ani kinsay founder o kinsa ang unsa ang simbahan nga gituko ni Kristo, magpagawas ka og mga dokumento. Siya moderator mo tanong. Mr. Moderator, mao gani nga ako giguba nga dili si Kristo ang nagtukod og dili founder diha. Mo na nga magsige mo object para ang mga tao mabutaan sa kabaturan. Padayunan ninyo, paumanan ninyo ang Espiritu Santo sa Dios nga mahuman. Dili mo. Okay, moderator's time. Ingananin na lang kay wag sige mo di mag-abot ni mo bro. Lahi man ang imong ang objection sa pikas bro, mao ni nga focus sa pagsupak sa iyang mga referensya. O, di aman ko sa idadaan iyang pero ani mo moderator's time. Isa. Focus sa pag-distract, pagguba sa iyang mga referensya sa statement ni Brad Sisi kanina. Mao toy kuba bro, mo tanda Okay, nasabtan ako na Mr. Moderator. Pero ako, Mr. Moderator, di ko magamit og referensya. Kaya ako gigamit espiritual. Dili human knowledge. Okay, moderator's time. Espiritual. Your objection, brother Anides. What's up, Andre? Okay, as your gitawag na to, kadali process. Ang imong gigamit is ang Biblia as your reference, as your source. So, pwede na to na imuon nga may mga premise nimo sa imong pag-distract. So, Brajes, mo agree ko as moderator sa iyang statement nga kung ang Biblia gigamit pag sige. kaya man siya laing gidala ang Biblia man. So, ato na lang tugutan, Brajes, tugutan as moderator. Please continue your destructive speech using the Bible in line sa topic kabahin sa inyong gidebatihan bro. Okay. Continue. So, salamat, Iksoon. Iksoon, what is Iksoon? Kining destructive speech good din. Sa ito paggupoon, dili kami sige object. Karon, kining katisismo mga Iksoon, no? Mao ni nakaangin nga gibuta sa mga tao diha sa kamaturan. So, mao ni ang nahitabo. Karon, so karon, mao ni ang kamaturan. Bone, no? So, mapunta kayo mga Iksoon. Kita ko dyan na kayong baka. Nga si Kristo kuno, mo nagtukod sa simbahan ko Katoliko. Dako kinang pagka mga Iksoon, gigawa nila repelensya aron mga tao mabutaan. Ako mga
igsoon, nagbasa ko sa Biblia, 7 ka tuig, buntag, hapon o gabi mga igsoon. So lagpa lang siguro kayo mga igsoon, ang masimple to pagbasa. Karon, dili mga igsoon, dili katisismo, ako na-probe na mo'y nagbuta sa mga tao. Wala sa kamaturan, ilang mga referensya tanan mga igsoon, wala yun sa kamaturan. Mo na mga igsoon, hinaot po ta mga igsoon. Pero, distract lang sila dito. Sige lang, panayta. Guba. Okay. Okay, live man. Ini maigsoon, ang simbahan nga gingon ni Kristo ni maigsoon, dili simbahan nga simbahan Katoliko. Kaya nag-ingon dire sa Mateo 18, og sultihan ko pagayod kamo, kung duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon sa kay kung may duha o tulo nga magkatigom sa taon, kaana mo sa simbahan na ang Ginoo. Tungod kay kita ang templo sa Dios, brother GC. Ikaw tonta, kamalabdagan mo sa unahuna mga igsoon. So, dapat time. Okay. Okay. So, ningon si Jesus, igsoon. Wala pa ka mamasayod. Ang inyong lawas, mao ang Espiritu sa Santo nga nagpuyo diha kaninyo o ang gihatag sa Dios kaninyo, dili ka mo tag-iya sa inyong kaugalingon kun dili ang Dios mga igsoon. So depende ang mga igsoon nga magama ang Ginoo mga igsoon o usa ka simbahan mga igsoon. Kaya nga naman dili siya mo tag-iya, dili kita, dili mga tao mga igsoon. Nga mo na nga dili ni siya simbahan mga igsoon nga building. Kaya inyo ang kunon mga igsoon, looy na kayo ubang mga tao. Muna mga igsoon, kini mga igsoon, muna nagbuta mga igsoon, katisismo, nagbuta sa matuod nga tao mga igsoon. Ikumpara ninyo mga igsoon, basa. Mr. Moderator, bahalag mahurot ng iyang time mo object ko. Kay wakman ko moingon nga ang simbahan walay building, iya may pamugos nga building ko no. Ayaw magpataka-pataka diha. Focus na sa itong tema. Kung ang akong referensya kay maunay atong gipirmahan. Di ay daghan kong libro. Kupane, uli ka kaguba uli. Okay. Sumata na. Okay, moderators time. Please continue bro sa pag-distract. Katong ang inyong tema lagi bro, kabahin man yun ni Simbahang Katoliko, ipatupa mamatudaan ni Brazil, go pa alang iyang statement. Pero Kupane, uli kaguba uli. okay, please continue. So, nindot kayo igsoon, no? Okay, preta. Ila pa yung gihanton may igsoon na naa ko no sa Goldger Encyclopedia Volume 5 mga igsoon. Ginama sa mga tao ang ilaha mga igsoon. Nagingon pa yun siya nga reference New Book of Knowledge 2,000 years ago mga igsoon. O saon pagkaroon o libro nga kuan mga igsoon nga wala pa may papel sa una. Unya nakagaba na anang tuiga, dako kay ng pakat mga igsoon. Ginamagama na sa mga tao. Mo mangyani nga nagamit sila daghang referensya aron matabunan ang Biblia. Di ba? Karon diha sa ingon siya nga dihay original and largest church kuno. Tinuod na nga original and church largest. Wa man nga sabti mga igsoon nga ang ilang pagtuo mga igsoon diha sa simbahan Romano, Pagano, Katoliko. Mo na ang mga teaching diha mga igsoon. Mo na nga wasa kasabot igsoon og Romano, Katoliko. Ang Romano mga igsoon gusto sa mga taga Roma mga igsoon nga sakupon ang tibuok kalibutan. O niya kahupungan mga igsoon. Mo na nga gusto sila nga mupuli sa mga Hudyo. Iya pa no? Start sa ka. Sige lang. Okay. Ganay, ningon si Jesus. Si Jesus mitubag, gubaan ninyo, kini mong templo, o tukuron ko kini pag-usap, sulod sa tulong adlaw mga igsoon. So, common sense lang mga igsoon, pwede ba matukod pa ni Kristo igsoon ang building? Tapos ningon, kini siya, simbahan Katoliko na rin, sulod sa tulong adlaw? Kung sa may gingon sa mga Hudyo, apan, o sila mingon kaniya, kini templuha, gibuhat sulod sa 46 ka tuig, unya tukuron mo kini pag-usap sulod lang sa tulog adlaw. Tapos mingon mo nga simbahan Katoliko gitukod dito
sa Roma. Wa mo kuyapi. Gito is mga igsoon. Gito is mga igsoon. Sila mga igsoon. Pero sila, mailan rin po na ito ang kamaturan mga igsoon. Matimbang-timbang ni sa mga tao mga igsoon. Kita ang wala pa kami. Oh. So diri may igsoon, no, sa walay duduha, ang mga punong pare at ang mga pinuno ng bayan ay nagkatipo noon sa palasyo na pinakapunong pare ni Caiphas. Binalak nilang ipadakip si Jesus ng lihim at ipapatay. Hiniling ng mga pinunong Hudyo sa mga Romano na parusahan si Jesus ng parusang kamatayan mga igsoon. Naananidaan ng Romano Katoliko mga igsoon sa una pang panahon. Mo ganing nagibatlong mo, no, kaya naman, sige mo og ipilsa sa mga baka, wala ninyo hatagi ang mga tao o kagawasan. Kini mga Katolik Pitipinder. Objection, Mr. Moderator. Okay. Okay, Okay, what is your objection? Kami may nagdebate nga itong magpalaban man siya sa mga tao. Ari atubang na po. Sige, naran na yan bro, basta siya matubang. Sige, padayon bro. Step on it. So natupod ang Katoliko may igsoon sa tinuod na may igsoon. 380 ubos na Emperor Theodosius na Kristyanismo na himong opisyal nga reliyon sa Imperyo Romano. Pinaagi sa mando sa Emperor nga magpadayon hangtod sa pagkapukan sa kasagpang Imperyo may igsoon. 380 pa gimugna may igsoon kaniadto walay reliyon sa una may igsoon si Kristo. Kay Kristiyano tatanan mga igsoon, Budismo, Paganismo, Hinduismo, Judismo mga igsoon, o Kristyanismo, lima ra kayo wala pa ng Katoliko. Kay Kristyanismo tatanan, tapos mingon kay Katoliko si Kristo. Waka kuyapi. Espiritual na si Jesus Cristo igsoon. Espiritual na. 4 minutes oh. Katiga si Brother GC, ganun dugay niya oras ha. Siyempre, Holy Spirit na ka po. Oh, Spirit na. Oh, muna siya igsoon oh. Kinsa ang nagbuhat sa Romano Katolikong simbahan? Ignacio de Loyola, magtutukod sa kapisanan ni Jesus o usa sa bantugang magtutudlo sa espirituhanon nga kinabuhi sa. Oh, klaro kayo. Si Ignatius di ay mga igsoon. Si Ignatius dili si Jesucristo. Ila lang di-claim nga si Jesucristo mga igsoon nga mo'y founder sa Katoliko. O dako ito kayo ng pagkat mga igsoon. Hinaot po ta mga igsoon nga kamo nga naa karon mga igsoon. Makita ninyo matimbang-timbang yung igsoon kung kinsay na maka o kinsay wala mga igsoon. Pinasubay sa Biblia mga igsoon. Kinsay ng tuhaan, katisismo nga nagbuta sa mga tao, i-compare ninyo mga igsoon. Diri sa Biblia mga igsoon. Diri sa Biblia. Dako kay kalainan mga igsoon. Biya mo na nga pagtuoy. Giilan mo. So, Di lang mahangan. Pioras. Okay, muhib ko mga igsoon. Pwede question. Ito na lang. Okay, surrender na siya. Sound check. Okay, i-wave na sa ito. Wave yan. Okay, wave. Okay. Maura na. I-wave na. Okay, pero bro, ari na ta sa cross-examination nga magikan sa affirmative side ngadto sa negative side. Okay? Time start now. Abot yun. Okay. Ang una na kong pangutana. Ang imong source nagigamit Biblia, cellphone o kanang katisismo. Mura na imong dala. So anak ko mangutana na. Giingon ba diha sa Biblia nga dili si Kristo mao'y nagtukod sa simbahang Katoliko? Wala mga igsoon. Wala nag-inyo si Kristo nga ang Katoliko mo iyang gibuhat mga igsoon. Busa ayaw puni ang Biblia. Mr. Moderator, okay, sunod ako pangutana, kay niingon man di, wala man di ay diha. Sunod akong pangutana, anang katisismo nga imong gidala? Nagsulti ba na nga dili si Kristo mo'y nagtukod sa simbahang Katoliko? Nagsulti sa baka.
Nagsulti sa bakak, Nixon. Wala yung nagsulti sa tinon. Okay. Wala yun, Sunod wala. pangutana. Nganong nagdala man ka ng libro ha, nga bakak man dahil na. Tungod kay kini siya ebidensya sa pagkabakakon sa mga pare. Gibuta sa mga tao. Okay, sunod pangutana. Kinsa may nagdalaan ng bakak nga libro? Amo! Ikaw. Amo! Nganong naman mo? Ako na. Nganong naaman nimo? Nga bakak Katoliko man ni, dahil na. Ha? katoliko ni inyuhan ni katisismo. Yang nganong naaman nimo? Nagsulti ang ebidensya ni Igsoon. O sige, ebidensya. Ha? Okay, ipakita. Okay. Dili si Kristo mo'y nagtukod. Okay, Sige. ako kakuhanan o Sige. ebidensya ha. Napakak ang katisismo. Ikaw akong pabasahon. Kana og moyon ka. Okay, basaha ang inyong ikadong sugod Pinirmahan mo ni Bishop Oy og ni Ikuan mga Igsoon. Mr. Moderator, Basaha. wala matubag ako pangutana. Iya na Manginoon kung babasahon sa ikaduhang sugo. Nga kumplito man di Dili lang. libro, bro. Okay, moderator's time. Oh. Brad JC, unsa may imong Ang akong pangutana, Iklaro ko. ipabasa na ko anang iyang referensya nga dili si Kristo mo'y nagtukod. Dili. Okay, moderator's time. Ang iyang pangutana bro, mabasa ba diha nga nag-ingon nga dili si Kristo may gatukod sa Katoliko? Maoy iyang pangutana. Okay. Palihog ko direct to sa iyang pangutana. Dili yun si Kristo. O wag kay mabasa. Pero ilang ipunan mga Igsoon. Nga doon ako rin katoliko. Ano, ngayon words sa mga mo, nagkagama silang dagang libro. Biblia ra Igsoon. Biblia ra unta. Oh, Mr. Moderator, yan is na ko yung pangutana. O, simple na. Ang unang pangutana ka na ko, akong ipangutana siya, nga babasa ba, nga diha sa Biblia, nga dili si Kristo, so nitubag na siya. Okay, moderator's time. Ingon na ni Brad. Oh. Kategorikal lang yung pangutana. Mabasa ba audit? Walay mabasa. Ang tao Igsoon, boy gagamatanan. Pero adunay mga pakak nga gigama sa mga tao. Kung imong pangutan na Igsoon, asa specific nga unsa Who founded Catholic Church sa imong cellphone? Sige. Oh, Imo man ang gigamit. ito naman. Okay. Mr. Moderator, katong nga sa atong balaod, kung unsay gamiton sa atong katbang, ato ka nang masusi. Una akong ipasusi kay sa Biblia, Okay, wa man siya moderator's time. sa cellphone. Moderator's time. Moderator's time. Ano ni mga cellphone as one of your reference? So, Sa imong cellphone po, ang gusto ni Brad si ipalutaw nga ipapamuta na sa imong cellphone kasi founder sa Katoliko using your okay. cellphone. Ito, sa Katoliko. Okay? Awa, Basta tinuod. ang iyang katungdanan karon mao ang pagtubag sa akong pangutana. Kay katungod pa namo nga magsusihan na mis among mga Okay, karon moderator's time. Ato tagaan Basta na sa imong nga mamuta na si Brad JC base sa imong gamit nga cellphone bro. So, balik ko na to, ang pangutan ng Brad JC, unsa man daw ang who founded Catholic Church. kay kinsa man ako no ang gatukod. Pakanan, metek. Mao lagi akong gitubag na Igsoon. Og imong i-search sa Google, mabutang diha nga ang founder kuno sa Katoliko kuno si Jesus Christ. Pero kana nga Igsoon is pirate na mga Igsoon. Kaya naman, cellphone man na. Objection, Mr. Moderator. Di Ang ba nasa akong Biblia? request, dili explanation. Ipag-google ra sa iyang cellphone. Mo kana Okay, gamit. Hindi. Moderator's time. Burgess, gitubag na kaniya Burgess na Pag na, like question. Di man ka Google. Mr. Moderator, gusto- naasa itong gusto. balaod. Nga unsay gamiton, ayaw di na ito nasupakon. Gusto. Di na Burgess, nasupakon. Burgess time. O unsay gamiton nga referensya. Google. Oh, i-google. Gani. Nabasa naman ako. So, ang gusto ni Burgess, Sa Google. I-Google ako, wala
wala makoy kanang kuha dire kanang wala makoy internet. Sa ato pa, unsay gisulti sa Google anang imong cellphone? Yang ko na bitaw nako tinuod. Tinuod Kanang nga? gawas sa Google may igsoon. Ang Fathers Katoliko, Order si Kristo Kristo. Sino? Hari ka tawa. English siya kayang dokumento. Daily Bible igsoon. Sa Google sa internet Google Biblia ta igsoon. Biblia ta igsoon. Kay kung kanang Google igsoon, dako nang bakak. Tao lang ang gagaman ni anak igsoon. Okay, sunod pangutana. Pangutana. Kaya ang nagama sa Google Tao raman, kinsay nagama anang imong Biblia? Ang tao pinapulong ni sa Ginoo. Di ka. Tao gihapon. Kaya naman. Okay. Kaya tipo kasulatan gisulat uban sa lambda gikan sa Dios o mapuslanon kini sa pagtudlo sa kabaturan, sa pagbadlong ug sa pagsaway unsaon ang pagkinabuhi nga matarong. Okay. Sunod pangutana, kagian ko na niya nga usa sa iyang mga dokumento, Katoliko, Gituo Yuri Cristo. Sunod pangutana, pito man ka katuig nagtuon sa Biblia. Ang pangutana, kanusa gihimo ang Biblia? Tubag. Oh, kung sa gihimo ang Biblia, sa Old Testament maghimo ng Biblia, 5 ka buok pag unang Biblia may igsoon. Ha? Oh, Wala. basta. Kanusa nahibalo ba ka nga sumala diri sa among dokumento ang Biblia nagsugod lang panahon sa 4th century. Naibaw ka na wala? Igsoon. Kaya imong gisulti may igsoon, human knowledge dili na siya facts. Kayo Kanos- kag facts igsoon, kire o kire. Okay. Kire. Okay. Wala gibutang may igsoon Okay, usa Mr. tiis na. Moderator, kung ako nga kay panahon pa kuno ni Moises, ang Biblia gihimo, ang pangutana nganong Walay computer si Moises. Sige. Walay tuig lay, walay tuig. Naa computer si Moises wala. Walay tuig, walay tuig. Dapat bato unta imong gidala dire nga Biblia. Klaro kay may igsoon. Klaro kay may igsoon. Mr. Moderator. Sana. Okay. Okay. Alam ko na niya, sa panahon ni Moises, unsay sulatan sa balaan nga kasulatan? Dili out of topic na mga brother. Simbahan man ta, simbahan man ta. Oh, topic no. Wala kasi Ikaw na'y naggamit anak. Oh. Karon kay wa man nimo guba. So sunod ko tana. Oh. Ari na focus akong referensya. Giingon man sa DepEd. Oh, Nalito DepEd, sa DepEd. Okay. Ang pangutana, kining giingon sa DepEd kasi Kristo naas Katoliko. Nagsulti ang DepEd og tinuod o namakak ang DepEd, diba? Nabakak. Okay. Nabakak ang dipid. Wala sa Biblia. Biblia atong tuhuan mga igsoon. Ayaw ng dipid, ayaw ng mga referensya. Biblia ang gingon sa Ginoo. Biblia. Biblia na igsoon. Espiritual ang Diyos. Namakak ang DepEd. Nabakak. So kaya ba nimo nga ikiha ang DepEd kay daghan ra ba ning nang eskwela sa DepEd? Kaya. Kaya. Ang utana lang ko, Mr. Moderator, ako lang i-address niya. Naka-eskwela ba ka sa eskwelahan sa DepEd? Naka-eskwela ko, brother. Huwag mo questionan akong credibility. Naka-eskwela ko masteral. Third year ko sa law. Oh, niya? Kaya lang i-question akong credibility. Oh, okay, ikisya lang to na ko. Kay imo mo gikontra. Sa ato pa, bakak tong imong eskwelahan. Bakak lagi na. Bakak na. Bakak ng libroha. Bakak ng libroha. Wako na ingon. Wako na ingon nga ang DepEd. Ang ilang Doctors administrasyon. of Education. Bakak. Oh. Ba, mga doctors niya, sa education, Grace Estela si Mateo, PhD, namakak na eh. So, tiyan Exxon ha. Ay. Ang akong ikaw na Exxon. Categorical Christian, Mr. Moderator. Ang administrative sa DepEd, wala na sila bakak. Pero ang gasuwat ni Ana Exxon nga si Kristo ang founder, dako ng bakak. Eh wala sa Biblia. Asa ba sila nagkuha na sa Biblia? Na versikulo verse. Ilan nang gi-claim? Gi-claim na sa tao. Wala yung versikulo verse diha. Ako magpangutana, Mr. Moderator. Oo. Utara. Nangatona ko nimo, ang nagtudlo nato sa mga litra ABCD, mabasa man na ang tos Biblia. Gikan man na sa DepEd, sa ato pa sayop ng mga litra diha nga imong gibasa. Igsoon, spiritual ta igsoon, dili ta tawhanon. Biblia tong diskutan ayaw ikilabot ang DepEd kay walay apel. Ang DepEd mao'y nagtudlo nato unsaon pagbasa o sulat. Karon, o yun ba ka na, nga DepEd may nagtudlo nato unsaon pagbasa o sulat. Uyo, uyo. Kanang nasulat nga mga litra ana, mao ba na gitudlo sa DepEd? Pulong ba sa Ginoo? Di ba taga DepEd kasutan eh? Pulong lagi sino. Ang DepEd Pero nasulat. ang DepEd mao'y nagtudlo nato aron makabasa tag Biblia. Dili pod. Sa Ginoo nagikan atong kahibalan Sa ato
nimo sa Kaalam, yes. E dili ka ba ang tao mag-isong basa, isong bisan pag pisigi kag basa ng libro bisog ka wakay spiritual, mo nang wala mo kasabot. Okay. So sa ato pa diretso na kuno ni Siyas Ginoo. Tara. Mo na. Og mutuo mo ani. Wa gyud kinabrightan nga mutuo sa mani. So Mutuo na. kining isulti niini. Isa na. Sayan ng daigdig. Ah. Sa dik gyapon kay sayan man eh. Okay, usa yung pangtana. Sayan po ni. Unsa may mo pangtana? Si Kristo Ah. mao'y nagtukod sa simbahan Katoliko. I-claim lagi na ninyo human knowledge, spiritual ta. Wala na diri mabasa, inyo ra nang gikuha-kuha. Naaman ni sa gobyerno. Sabi no, Biblia man ta. Basic. Okay. Okay, pagbiyan. Okay. Sige. Ah. Questionan na ako sa Biblia. Kinsay nagbutang o kapitulo bersikulo sa Biblia? Ayoko gisi-gisi. Isaan. Mga translation ni may isaan. Tuba. Di tama Kinsay translation na nagbutang o kapitulo bersikulo? Kinsa mo na di mga tao. Kinsang tawa na? O di na kayo specific. Kano mag-specific ka? Kay balo ka wala? Kinsa man? Ha? Ikaw. Si Cardinal Hugo de Santo Calo. Oh. Di ako yung libro. Ay, namakak. Ikaw huna-huna ang imo. Namakak, Ikson. O wag ka ikatubag uli. Nagamit ako ng referensya. Ginama sa tawo, may Ikson. Dili pulong sa Diyos. Okay. Kanang imong gibitit na pulong sa Dios. Oh. Hinama na tao dili. Ginama, pero pulong sa Diyos. Hinama gilakot. Ikson. Apil ko mahobyak. Nagkatawa ko niya akong gahambag. Dala usa ka kanang sinuwat sa Ginoo. Ikson. Ingon ikaw may nakita. Okay, ako masahon ha. Kinsay naghimos Biblia. Sige, sige. Naunsa man ito ni ay, Mr. Moderator, objection sa tagay sa time, kamao man ko mo hilot o kabuhi. Ako ning hiluton ni Kahuma. Mr. Dito. Personal na Mr. Dito. Sige, sige, sige. Dalawa ha. Rajesh, berito time kini paliw ko kaya balik positif. Balik sa topic. Balik sa topic. Close side comment next. Sige, sige. Oh, tala, Ano sila? ah. Tinuod jud kay ingon makagibisyon ako no nimo og kinsa. Diba? Panahon sa Biblia. Unang panahon ang mga basahon walay kapitulo o bersikulo. Aminaw lang po. Isumpay-sumpay ang mga teksto sa usa ka linupot mao nga lisod kaayo ang pagpangita o pagtultol sa mga mensahe pagisgutan. Iadtong tuig 12:20 aron makaibaw ka ba kay wa man ka matuduhi sa inyong simbahan ako na lay tudlo nimo. Sa Anton. Rajesh, moderator time Pangutana, pangutana. Napatay 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Sa ato pa, akong kontana, wa day ka kahibaw nga ang Biblia hinaguan hinimo sa Katoliko. Ay, Ikson, nga ni Ikson ha. I-claim ko na ninyo, walay problema. Ang problema, nakasabot pa mo sa Biblia. Kamoy kayo mo tinood pero ang problema, nagsunod pa mo sa Biblia. Kaya nga nung naaman kayo mga notebook, mga libro, di ba ang Biblia mong gibitbit? Okay. Biblia, Okay. bibita. Ningingon ang Biblia, Ho 8:8, read the history and see. Ay, asal ka mabasa na? Ho 8:8. Gagama-gama, Listen asal ka? careful. Gagama-gama, gagama-gama. O, mabasa na to sa Isayas. Ikaw basa. Isayas 41:4. Namakakit ikaw ha, Sige. Ikson. Sige, sige. Di ato rin, Living Bible. Okay, akong ipakat ang time, kay nangitag asa ko nung mabasa. Palihog basa. Basa mo ng kasaysayan. Wala ni kamao. Sige. Atong basahan bro, as moderator. Moderator lang. Basig ka sa iyo kapag interpret pa. Basig ka sa iyo kapag interpret ha. Kung saan ka kasaysayan, kay dagang klase ang kasaysayan. Apil ni. Kasaysayan ni mo. Whatsa. Ato Sige, sige. Okay, Kung basa. saan ang Bible Kung saan Bible na? Hat lagi kayo mo duha ba? Kung saan Bible na? The Living Hindi Bible. Bible, sige basa. Protestante ni. Hope 8:8. Read the history books and see. Ingana pa lang, kagirapal ang imong interpretasyon yun na history tapos history book na. Dagang klase history, brother. Apil ni. History ni Jesus Christ, history sa simbahan, history sa imong pagkatao. Dili kay usa lang ayaw i-general.
Wa ka kasabot sa imong pangutana. Naunsa man ito ni history gali. History. Church history mga history. Saan history ka? Ang pasabot Sa ya? encyclopedia. Unsa may buot ipasabot di ay Unsa may buot history? Ay search bro, ug unsay meaning sa history aron makasabot ni siya. Ay, basahan. Sige. Wa pa di siya kay balong sa history. Baka dictionary rin. Okay. Ang history, Ade, pangutana lang. buot nga sa history, katong mga events from the past. Nanlabay na ba? Pananglit katong nahagbong, nahugmak ang tulay, atong nianging adlaw. History na siya, karon. Okay, paliw ko. Oh, ano history? Kini history man eh. Unya, okay, basahan na. Ato ipabasa sa iyang Biblia mismo. Ay, na. 41:4 sa Isaias. Dili, ako naman ko na igsoon. Mr. Moderator, wa ko nilabot ang history. Balo. So, Balo na itakad pa na ang igsoon. Okay, ito mas... palihog, Okay, ipabasa sa iyang Biblia. Nganingon siya, walay labot ang history. Walay labot kasi sa iyang history sa mga tao. Sige. Walay labot na igsoon. Sa Diyos na ka. Iso Kristo ra ta mga igsoon. Oy, sa ka Biblia i-compare ana kanang mga tawhanon nga nalis wala na sa pulong sa Ginoo oy. Wala na mga igsoon. Inyong kahibalong igsoon is human knowledge Okay, lang. moderators time. Ito mas Isaiah. Basahan. Isaiah. Isaias 41:4. Kinsay nakabuhat o nakagama niini na nagtawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Jehovah ang nahauna o uban sa katapusan. Ako mao siya. Asa si Sir na. Naguna o di Una ako kasi saya na. basta sa live version. Kasi saya na. Kasi siya ang naguna matod pa niya. Wala, O siya po'y naa sa ulahi. So, Kaya ni mo matistuin sa mga tao na igsoon. Pero kini lang sa Ginoo may igsoon di mo kung mapagkakan. ako'y mabasa, tuis-tuis. Sige. Pero kung na ako'y mabasa, Isaias 41:4. Kuha mo lang Bible. Wag lang Ikat Bible. sa ng time. Isa itong cellphone. Dugi mo. So, basa. At 1 minute. Isaiah 41 versikulo 4. Sino nagtalaga at gumawa nito? Ang buhat pa noong unay tumawag ay Bisaya lang brothers ay Tagalog. Tanang word ko sa Isaiah. Asa may kasaysayan na Di lagi. lagi. What lang. Excited po kasi. Kaya ang Ginoo man, sumara ang Biblia, ang Ginoo Sa kasaysayan sa saya ang pumunta na. Sumpa kung ba nimo ang Ginoo o musunod kaning iyang gingon. igsoon kasi kasaysayan sa dagat ang gingon ana. Ayaw Christian og supakon ba nimo dili ayaw iyapil ang Ginoo mga igsoon o pang tanah para lang atong pasibadan ng ngalan
sa Ginoo aron ka makalusot. Basaha ang Karaan. Oh. O huna-hunaa ang mga kamatuoran na makarunan sa atong katigulangan. Oh, katigulangan. Saya. Ha? Imo na ba yung interpret? Okay. Ang hubad sa history kung yun sa pagkinabuhi ang mga Negative side. So ikaw bro, ikaw ang mahatag una o rebuttal sa Yaning summary, istoryahan, didibatihan. Pero wala yung objection ha. Kay sumari ko ni. Naay Oh, di ba siya mag-object na po? part na moderator mo tingog mo nakoy katungod mo Alagi. mo pa-stop sa mga votes sa Hindi sa kamaturan. No? Ingani siya maikson. Kini siya ikson Biblia. Kini siya katisismo. Kini kuman mga ikson, mga referensya. Ako lang mong pangutanon, kinsa inyong tuhuan ang Biblia o ang kining mga katisismo o referensya. Common sense lang ta mga ikson, kaya nangita magkamo sa kamaturan. Kung ari mo diri sa katisismo ikson, dako yung pagkat mga ikson. Nga naman, wala sila gatudlo ikson sa tinuod ng mga pagtulunan nga naa sa Biblia. Kaya ang tinuod nga Biblia, dako naman bunyagan. Unya ilang bunyag kay bata man ni ahalan man na sa Biblia. Unya mingon sila nga tinuod ang Romano Katoliko gibuhat sa ni Jesucristo. Ikaduha, ang giingon sa Balaang Kasulatan ang pagampo may igsoon or sa matag tuig, wala may igsoon. Wala gina, dito po kami ha. Kumonsensa na tabay igsoon. Tanawa ha. Ako, Katoliko kung dako. Pero pagbasa na ko sa Biblia may igsoon, nablihan ako sa labutan. Nablihan. Dito may bisita. Ikabot mo taas kayo. Ikabot ato, magkakaw may diha sa tiil. Tigil Yesu Kristo nga patay. Tinuod ba na patay ba si Kristo? Buhay si Kristo. Buhay si Kristo may igsoon. Kita ang templo sa Diyos. Wala sa simbahan. Wala sa simbahan maigsoon. Wala kay usa o duha nga magatigom sa kungalan. Ako ang naa diha maigsoon. Wala na mo kasabot. O kinsa may nagdaan ang mga santos maigsoon? Si Jesus Christ ba? May sila. Luoy kayo itong mga katigulangan sa nag-iilan. Unya karon hangtod karon magpailan gihapon mo. Wa mo ko yambe. Kung si Kristo pa maigsoon, nag-ingon man ginadire Ayun dire ha. Pinirmahan, imprimator, Most Reverend Christian Vicente Noel Dide, Obispo Diocese of Tablibon, Reverend Father Albito Isoy, katisismo, karon, ilang gibutang dire, mga igsoon, klaro ni mga igsoon ha, ang ilang ikadong sugo, dili mo gamiton ang ngalan sa Ginoo, nga imong Diyos, mao ba ka na sa Biblia? Yan, nagdabot sila Biblia, pero ang gibutang nila sa katisismo, dako kayong baka. Ang giingon sa Biblia mga igsoon, mutugot si Kristo mga igsoon nga sukuhay ang ipatukod niya nga simbahan niya, sukuhay sa pagtulunan sa pulong sa Diyos. Common sense mo pangwarta na. Wa mo kasabot ana. Kamu rin gitunto. Kining mga Katolik na depender mga igsoon, ayun mo kasuko ha. Kay tuan man mura rin silang mga abogado. Nagdipinsa sa mga pare. Naunta dapat mga pare maoy naa dire para sila mupasabot sa mga tao. Ang problema wala diha maigsoon. Tinuod ba na ang simbahan? Mao ba na inyong pangutana? Karon maigsoon tanawa. Tinuod ba na mo ba na gitudlo maigsoon? Aron claim mo nga tinuod mo simbahan? Ikaduha maigsoon. Ang Katoliko maigsoon wala naghatag og kagawasan sa mga tao maigsoon. No? Purgatorio ang ilang gibuhat. Naamo ni purgatorio sa Biblia, hidis mga igsoon. Sultian mo sa tinong igsoon ha. Kung mamatay mo karon mga igsoon, ang inyong kapahingan mga igsoon, inyong kalang igsoon, adto sa hidis. Hidis kayo mga igsoon. Karon ilang gitudyo sa katisismo, purgatorio. Dako kayong bakat mga igsoon. Pag hinulsol mo pag repeat mo kay buhi si Kristo, dili patay
sama sa naa sa Katoliko Migson nga taga-adlaw patay si Kristo nga bato nga naa sulod sa simbahan. Pagmata na mo mga igsoon, panahon na mga igsoon nga mablihan ang inyong salabutan. Ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kaya kasigi mo dipinsa sa mga bakat o mga limbong sa mga pare. Mao bitaw mga igsoon nga masakitan mo sa pulong sa Ginoo tungod kay wala mo sa katinuan. Taan mo sa pagkakan. Hebrew 4:12. Ang pulong sa Ginoo haet sama sa duay sulam. Mutulot gikan sa inyong kasing-kasing o sa inyong kalutahan. Tag-igon ba si Kristo may igsoon balik-balik ko ng pagampo? Ingani ang pagampo may igsoon sa Ginoo. Pater noster, qui is in coles, sancticeptor non in toom, adventia trignum toom, piat bilentas tua, sikot in colo et entera, panem nostrum coridanum deribisode, et dimitei dibita nostra, sikot et nos dibitimos, dibiteribus nutres, et nos inducas, en tentationem, sed liberan nominus. Amen. Maigsoon, our Father na maigsoon, ora na gitudlo, pero sa gitudlo na dire, mga rosaryo, mga birhen, magatabang mananimo, maigsoon, magsige ka gudlohon, patay na, ulit mo na gitudlo ni Kristo, dili mo sugot si Kristo maigsoon, ngayon ganaon ninyo, kay buhi si Kristo, ning buyo sa inyong tagsa ka kasing-kasing, diha kay kamo ang templo sa Dios, wala sa simbahan maigsoon, pagmata mo sa kabaturan maigsoon, no? Kining debate maigsoon, no? Kining debate dili ni mahuman, as long as dunay gipadala ang mga pari maigsoon nga mga pon, mao ni sila mga pon, pero ilang mga hari, mga king, naa sa nagpatalikod. Oh, patubangan ni ko inyong mga pari maigsoon, bisag kinsang paria, anytime pohon maigsoon. Oh, Way kaya pon. yung kini lang maigsoon, wala mo. Way kaya pon. Oh. So, kini siya maigsoon ha. Dili tinuod nga ang Katoliko maigsoon simbahan sa Ginoo maigsoon. Dili gyud na kay ang inyong mga pagtulunan puro bakat maigsoon. Wala naghatag ang mga pari maigsoon o kaluwasan sa mga tao maigsoon. Ningon si Kristo maigsoon, ako ang dalan sa kinabuhi. Wala yung makaadto sa amahan. Gawas kanako maigsoon. Wala ningon siya ngadto sa mga santos, adto sa mga ribulto, wala. Ha? Di mangyamo man kay ni Kristo maigsoon dito sa templo maigsoon kay naman ilang gihimong pangwarta ang simbahan sa gawas tanaw mo matug sipo kuno may maigsoon be tagbuhat lang sa kunsa si dinaan common sense mo o kini nya man mo tinuod manikin upaw si dinaan tagbuhok yaman taga naman imong ludhan hawak ka kuyapi Jeremiah 3:9 mo na tinuod hindi siya wala siya naulaw sa pagsimba o bato kahoy mauwaw mo 3 minutes left. kung kaya ninyo kiantos maigsoon tiba na inyo maigsoon ha di ko gusto maigsoon nga maimpirno mo kamong naadri maigsoon kung di mo kabiyana maigsoon gipadayag may tinuotso apan ang mga talawan ang mga wala magtuo ang mga balaway ang mga mumuno ang mga makiluwason ang mga mamarag ang tanang nagsimbang mga Diyos o ang tanang makakon itambog sa linaw nga kalayo o gasupre o mao katong ikaduhang kabatayon kung dili mo kaning kawasan na igsoon sultian ka mo maigsoon adto mo sa hidis mga igsoon dili mo sa purgatorio nga doon din taon nga mabuan ang patay mga igsoon para maluwas sa katong kinabuhi ningon ba si Kristo kung mamatay ang tao adto sa purgatorio ang buhay niya para maluwas usay pagtuon ni Kristo paliton ang kaluwasan dili mga igsoon pagtuo mga igsoon dili makita nga si Kristo mga igsoon buhi si Kristo mga igsoon nga nagpuyo sa atong templo sa atong lawas dili patay si Kristo sama sa simbahan sa Katoliko mga igsoon nga patay si Kristo wala na tagig buhi si Kristo mga igsoon mo nang buta ka mo sa kamaturan mga igsoon buka ng mga bata hinaot mo ang tamang igsoon nga ni pag-iham igsoon kumuton ang mga kasing-kasing nining mga Katolik Pindipinder igsoon nga kapunay nagsalipong nagbabag sa kapaturan salo ni sila mga tawhana nga pinuang mga igsoon pero tungod sa garbo o kinaiya sa taong igsoon o wala sila kabalo na mao'y magkapahitawa nila ngadto sa impirno kung di mo gusto mga impirno mga igsoon biya mo anak mga igsoon biya mo anak mga ribulto mga igsoon wala ginas katinuan dito ko sa Panglaw mga igsoon ako lang gipro mga igsoon dagang isuto ko sila kayo la sa kung sana kaya nga naman sakit ang tinuod pero
kaayo na sa mga tao nga gibutaan mo ayaw pagbuhat og Diyos o larawan dinhi sa yuta ilalom sa tubig ibabaw sa langit ayaw pagyukbo ni bisan unsa kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos abubuhan ang Ginoo misod kung magsampit mo og lain ang ngalan ni Ginoong Kristo naman ang atong sampiton mabuhi si Jesus kay buhi siya sukat pa sa sinugdanan o sa katapusan dili patay si Kristo. Oh, karon pagpagkaraingon gihapon mo nga kamoy tinuod, dili mo tinuod Megson. Kita ang templo sa Dios Megson. No? Ina patay sa ayo labanan ang reliyon Megson. Labanan nato ang pulong sa Dios Megson. Dili kay ang reliyon, kay reliyon dili makaluwas nimo. Si Kristo lang ang makaluwas nato. Dili ang reliyon, ang pulong sa Dios Megson. Wala gayud ana Megson sa pulong Megson. Yes, Francisco. Okay, daghang salamat sa atong Evangelist Anires. Salamat sa mga paghatag o summary. O karon ari na ta sa time sa affirmative side sa iyang summary kung rebuttal. Time start. Francis. Now. Okay, maayo kayong pagpamakak sa atong gatbang. So, daghan kayong salamat mga kaigsunan sa mga viewers natin. Shout out na to. Ha? Tagalog na po. Okay, magandang gabi sa lahat. No? Sa ating mga viewers. So, atong mga kaigsunan ko na Kristo, atong nadungog nga naparot yun itaw ng atong gatbang. Daghan kayo ang among ipirmahan. Biblia referensya pero ang iyang dala Biblia katisismo o cellphone. Unya ang cellphone ang iyang cellphone gigamit ning tugan nga ang natukod sa simbahan Katoliko si Kristo. Unya sa Biblia iyang gidala wa pod mag-ingon nga dili si Kristo ang natukod. Sa ato pabiling champion ang atong simbahan. So celebrate mga kaigsunan. Unya sayahang wa siya nagamit. May paywa siya magdag cellphone mga kaigsunan. Nabuking hinoon. So karon ang iyang gibirahan larawan. Unya mga kaigsunan ni Kristo. Ang giingon diri sa Biblia, ning sunod kuno siya sa Biblia. Pero ang Biblia ra pod mismo moaoy ning tikio niya. Ano man? Ning ingon man gud dire, mga buhat 19:36. Walay makalimod niini, busa kalma lang og ayaw kamo pagpinutong. Perting putunga nga kaabang. Wa mo sunod sa Biblia. Ya pa. Ang mga lalaking hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmaligdong, magmaligon sa laron. Magmaligon sa ilang pagtuo o paghigugma. So, huwag masabot. Huwag masabot mga kaigsunan. Pagkalma lang nya kay perti makang putunga mao nga perti kang pildiha. Unya giskutan niya ang larawan. Bawal kuno ang larawan. Kung bawal pa ang larawan ngatong gidrawing maning San Lucas inahan sa kanang panabang. Naa pa man ni sa St. Mary Major niadtong 252 gidani ni Santo Tomas sa Mylapore, India, simbahan Katoliko o karon gi-preserve ni inahan sa kanang panabang. Kinsay nag-drawing ani si San Lucas gitawag ni Paduna o Miskilin. Diyos ba dahil si Birhen Maria o si Jesus? Kumo kay nailarawan si Maria, Birhen Maria o si Jesus. Diyos na dahil. Ikaw na amang po kay larawan. Diyos po na. Wa na lang ka magpa-picture. Namagani picture sa atong tarpaulin, sa atong paguan. Namagani kay profile pic sa imong cellphone. O niya, ningon siya, kana kulong 10 commandments, gisupak kuno na sa simbahan. Hoy, daghan may libros 10 commandments. Libro ni, kana imo tarpaulin ra. Gikuhaan pag yun nimo. Nagpailan lang yun sa imong kabawka
akon, gidelete o delete do. Kinsa man ning tarpaulin, imo man sa ato pa ikaw mo inagpa-delete ana. Kay diri sa Katoliko wa man gidelete na mo 10 commandments, kumpleto man ni ani libro sa basahon man nimo. Ha, bisan pag wa kay kananay ug basa ana. Daghan og libro sa 10 commandments. Okay, kani official na mo nga libro, Catechism of the Catholic Church. Asa mo to? CCC. Ikaw ray nagdalag libro nga diara o basahan 10 articles of 10 commandments kompleto pero imong tarpulin kuwangan pagkabakakon sa ning atong gatbang ikaw kurakot kang nato San Marcos 12 sa San Marcos 12:31 ang napo kasugo gihimo na lang duha ni Kristo nasuko siya nato kay gikuhaan kuno na pug usa pero wa siya masuko ni Kristo nga duha ra gibilin sa napo kasugo asa man mabasa be ang graven images sa 12:31 duha ka man kasugo gihimo man ni Kristo ya suko ko ka kay pare si Kristo sa Hebreo 7:26 si Kristo pare unya wa man mo'y pare mao nga dili mo sakop ni Kristo nakakita nakadungog ba diay ka nga ang hipi sa pulis tanon mahitabo ba na nga ang chief of police tanon o chief of police po mao nga si Kristo pare man siya Hebreo 7:26 mao ang tanang apostoles puros pod pare Ono Pedro og inyong simbahan way pare pike panas tanang pike ay diya sa Biblia ang mag-alaga ni Kristo polos pare asa mo basa pinadayag 5:10 gihimo kitang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Ginoong Dios dinhi sa kalibutan ya sa tong ako ang cellphone bro akong basahon og unsa ning mga pastor Isaias kapitulo 56 bersikulo 11 unsay giingon ang mga aso ay matatakaw sila'y kailanman ay walang kabusugan ang mga ito ay ang mga pastor na hindi nakauanawa mo na itong katbang ron wa siya kaila o unsay larawan nga gidili o unsay larawan nga gitugot ningingon ang Biblia sa Matthew City City size ningingon si Jesus ayaw ihatag ngadto sa mga iro ang mga butang balaan nganong nabalaan man ang mga butang tungod kay gibinita